na ay nakapalibog nako sa sige na kong balik-balik aning ni ang common kaayo nga gospel paborito para bagid kay ni nato no, John 3:16, for God so loved the world, di ba? Pero si Kristo nagwali siya katong dinhi na siya sa kalibutan, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Dumti ang kalibutan. Sa amaron ani. Nya dinhi ang Ginoo nahigugma sa kalibutan. Nya kita giingnan ta ang nahigugma sa kalibutan iya sa kalibutan dili iya sa Ginoo. Ngayon saom naron. Nya ingon mas Kristo sunda ko ninyo. Naglibog ko namoy tubag ani. Namoy sulbad ani. Naglibog ko ba kay manugo siya nga ayaw higugma ang kalibutan, niya siya di ay nahigugma sa kalibutan. Niya ingon siya sunda ko ninyo. Nahigugma siya sa kalibutan, di mahigugma sa tas kalibutan. Unya kung mahigugma tas kalibutan, misupak naman tas iyang sugo. Sa man ni nagka sukwahe ni yang sugo dai. Saman na mo'y patinaw ani wa parihata ato na laning kuanan patakaan og sulti ibitaw sige kog hangios Ginoo nako Lord na confused na biya ko ha unsaon man ipagsabot nga ingon man ka nga nahigugma kayo kas kalibutan nya kami imuming did-an sa paghigugma sa kalibutan kinahanglan biyaan gid ang kalibutan. Ingon dayo ang akong tubag mao kini dunay gitawag og gugma nga Diosnon na say gugma nga tawhanon. Ningon si Kristo sa John chapter 15, John chapter 3 man love one another as I love you. Paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. So murag iya sa tanggisogo higugmaa ang kalibutan sama sa akong paghigugma sa kalibutan. Kay kani manggong human love or human way of loving, kani bang ato bang tawhanong paghigugma? Lahi kaayo sa Diosnon nga paghigugma. Nga naman, ang Diosnon nga paghigugma muhatag og kaluwasan sa iyang gihigugma. Ang iyang gihunahuna kaluwasan sa iyang gihigugma. Kita, kung mahigugma na ganita sa atong tawhanon nga level, atong pahimuslan ang atong gihigugma. Nakuha mo? Pahimuslan. Tanawa na kay yuta, niya gihigugma ni mong yuta, imo din na siyang kuralon. Nga naman, ako ragid pahimuslan ko ni. Wa nimo gamita ang yuta para kaluwasan. Yang imo ding silingan. Ang imong silingan ba? Di dito nimo paambiton anang imong yuta. Ning kayo, ako ra ni. Ako ra gyud mo pahimus ani. Mo nay atong kuan mo nay atong way of loving. Ako muna akong uyab, akong bana, akong asawa, akong anak, ano pa? Akong kabit, akong kwarta, ako yun, ako. Pirmig yung ako, basta mahigugma lagi ka, ang kunon ginani mo, maobitang ato mga manag-uyab karon sige anang premarital sex, siya, gugma mo ka na ako, paangkon ako ni mo, angkon na yun. Ako sa una, nakauyab kong mga napo kabuk, mangyag ko kaangkon na to. Pero sa unang panahon, gitudloan hangtod karon, di man to sa unang panahon god. Sige magigtudlo ang simbahan. Diyos nun nagugma. Nya unsa may makaluwas? Una, ang imong nindot ihatag ngadto sa imong gihigugma. Nya ang imong bati unsa man? Tagui.
taguin. Maubitan na ka ng mga manag-uyab, ang babae, unsa may iyang isulob kung magkita na siya siyang uyab, katog yung nindot. Unsa mang klasihas naong ang iyang ipakita sa iyang uyab, katog yung nindot. Pero pag kaminyo na, unsa may ipakita nga naong sa asawa nga tusbana, ang batig yun. Unsa ipakita sa bana, ang bati, isan, manggawas na ng mga bati, inig kaminyo. No? Pero kana ganing kuan, kanang napamusa, gauros-uros pang inyong gugma, ang nindot gyud imong ihatag. Mao na ang Ginoo, ang nindot gyud iyang ihatag. Nya kay nahigugma man siya sa kalibutan, unsa may pinakanindot didto sa langit nga gihuptan sa Dios, ang iyang anak. Ngunang niingon diri, kay nahigugma pag-ayo ang Dios sa kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang anak. Ang labing nindot, kana bang makaluwas, kana bang makaayo sa imong gihigugma, dili nang makaguba ug makahimo niyang masulubon. Nanglitan lalaki, imong uyab babae, virgin. Nganong imo manghilabtan premarital sex nga maghatag mo na niya kakulba, maghatag mo na niya og kalusno sa kinabuhi. Di ba? Masan mo muuyon, gusto sa demo ana di ay. Kawa ninyo iayo eh. Nya ikaw sad babae, ang imong uyab laki, ulitaw, nganong imo man ang sulob-suloban anang mubo kay short na pagigisi-gisi, pakita-kitaan na ng imong dughan nga di man na kapugong. Muhasmag man na. Nya wa pa man ay trabaho. Kay ga-eskwela pa man or nagtrabaho bag-o pa man ang nakasud og trabaho, unyag mabuntis ka, naa ka na ikasuporta nimo, mangutkot das hastang iyang ginikanan maapil ka porhisyo tungod anang imong short diha, tungod anang imong siging pakita-kita anang imong puson nga nindot kayong kuno tan-aw. Di ba? So dili na to di na to ihatag ang makapagana, makapalami sa imong gihigugma, kung dili ang makaayo. Parehan ninyo mga ginikanan, nahigugma mo yung anak, sigihan nyo hatag og Coke, sigihan nyo hatag anang Sprite, kanang mga kuan, kanang mga anong anak, tag-as kay mga calories, tag-as kay sugar, sigihan nyo hatag, patay ng imong gihigugma, 11 anyos pa lang, wa na, diabetic na. Di ba? Nya mauday na imong ihatag. Mauday ng klasiha sa pagmahal. Sigihan nimong hatag anang computer, kanang cellphone, sigihan nimong hatag ang imong anak nga gamay kayo, maadik na. Mahimo ng adik sa computer nga karon daghan na kay nagtulala na lang mga naong sa mga batanon kay adik sa computer. Apil man ganing di na lang ta mo isgot kay kasaon. Hatag yun, hatag. Ang maayo mo ihatag. Nasiyak bitaw ko gahapon, lain na sana kong shocking experience na ini-text na ko, Pader, ari ako sa balay kay na ako'y ihatag para sa kapilinha. Abot dito, kuan mi, istorya. Siya ra usa gapuyo, simple nga balay, gulang na sad, di na mo gawas kay kana bang di na pagawason niya. Observant man kay siya aning atong protocol. Ana di sad siya mo gawas. Nya sige na mong istorya parte Ginoo, nindot kayo ang iyang mga altar didto. Ana ako nindot tani mo no, isa ay may mga anak. Awa man ko'y kuyog Pader, ako ra mang usa pero akong kuyog sila si Mama Mary, sila si Jesus, mga angels, mga saints. Nako niya sa dinis Bishop Chupilo Cabong, sa niya sa Pedro Calungsod, ana. Diyos noon kay ba murag gamungha ba? Gamungha ana. Nya paglain na akong lakaw, isa Pader kay nako ihatag laging Mama Mary, di akong gibitbit, da ako nga rin. Sus pag abot na diha sa sakyanan, unsa kaniyang gihatag ka? May binakog ka na bang mga librito ba nga pa-distribute baka na mga stampita ba? Ana, sus usa man di ka bandol nga tag 500. 10 ka sana kanang gikan kay Central Bank kana bang napuo ka bundles mga tag 500 ba? Pila ito total ana? Okay ba? Kanang usa ka bandol napuo ka tag bandol ba nga tag 500. Now pag yun matangtangis putos, that is 500,000.
No, 500,000. Untong gitiksan ako siya karon, gisyak ko nimo ha. Nindot kayo imong gihatag ni Mama Mary. Wa jud ko magtuo kay may magpares inyong balay nga murag harianon, simple man kayo. Nya wa pa siya mo reply. Okay ba kung sa iyang reply kay di man siya ganahan magpa-mention, di man gay siya magpahatag og kanang resibo. Ang iya lang yun, hatag ni Mama Mary. So kuha isan sa nahitabo sa nag-text nako, siya pa der ganahan baya ko mo donate. Pero kanang imong gi-announce ba nga idritsog butang sa imong bank account, murag maghatag man lang kog temptation nimo. Unsaon pa man ako, unsaon pa man pagsuta nga imo ginang gihatag ngadto sa kananaang tumong sa naghatag nga naa naman sa imong bank account. Sige bita kagwali nga matintal yung kaana mo nang din alang nako punan ang imong temptation, di na lang ko muhatag nako kaway batasan. May sa kayong pagka-analyze nako kaway batasan. Ako din siyang gitiksan, Brad, lalaki man siya, ang akong tanang bank accounts ang nagkupot ang Paris Finance Council, ang akong credit card ang gakupot ang Paris Finance Council, ang akong GCash account ang nagmonitor ang Paris Finance Council. Wa na ko'y gikuptan ron nga akong personal account. Wa ko'y gigasto nga kwarta sa parokya nga way butcher. Wa sa nisod nga kwarta sa akong bank accounts nga way resibo, hasta gani ang bank interest o kanang withholding tax. Ang gamonitor ana ang Paris Finance Council nga naasad mi auditor, ug moari ka diri anytime imong matan-aw ang atong record. Nako ang tinuod nga control sa atong pagpakasala mao ang atong gugma ug kahadlok sa Ginoo. Kay bisan pag unsay record, bisag naapay kuwa na ay ombudsman, basta ang tao way kahadlok, way gugmas Ginoo, mangawat gid na. Ug mao ni ron gaangat atong eleksyon, sige na silang hinapakay sa ilang gipangkawat, gapasa-pasa sila. Ang usa mingon nangawat na, mingon sa utro sa da. Pero naanay kuwa na ay ombudsman. Pero kung ikaw na ay kahadlok sa Ginoo, ang imong auditor mao ang mata sa Ginoo, hastang imong kasing-kasing gisuta. Mabitan nang muingon anako ang akong mga igsuong ubang man itong parokya ba, padal giunsa man animong 40 mang daghanang mo donate sa imong gipang solicit. Nako usa ra gid tingali akong gipasanginlan kay wa gyud koy giangkon nga kwarta nga gikan aning ilang gipang donate nga dili due nako. Hasta gani ang akong stipend, ang kwaon ra gyud nako ana 5,000 kada semana. Nya ang akong stipend mo average og 30,000 kada semana. Ang nahibilin ibalik na nako sa parokya. Ana, kay kanang 5,000 makadate-date tamang ko anas madre. Awa na di na mahurotoy kada semana, bisag pila pa ka book madre makig-date nako. Para sa na akong ihatag-hatag sa mga tao nga angay kana bang mga kanang naglakaw-lakaw diha. Ana kakita kog security guard nga busluto na in town og sapatos, sige lang yapong guard ana tagaan sad ana maigking ko ng guard usahay inig gawas guard sudlami o sige pa dir sod gawas guard imo niyo ako ni pa dir salamat pa dir ana dayon anang mga makadawat na silag tag 100 tag 200 mura na silag ibayaw sa langit oy o mo sa na akong gamitan atong akong gikuha ang gamay. Unyag mahurot-hurot na sad, akuha na sad. In short, nagpasakit sad ko para aning atong project. Kada semana, gapalit sad ko labing minus 5 ka slots kada semana. Labing minus na 5 to 10 slots akong paliton. Kaya nga naman, akong ipakita as Ginoo nga ako nahigugma ko aning proyekto ha. Nga ang ako kunuhang income, kanang akong stipend, o kanang inyong mga ipangtunol, nako, maingon dayon mo, kani pader kapilin ha, kani imo ni pader ha, imo na pader ana ako ra nahikapon ako ni igabot ito sa opisina ihatag ko ni ana ako na to ako mo sang ihatag ana
Pero ako jutong giangkon ako na ni. Ihatag ko ni dire. Ngano man, kinsa may tag-iya sa akong pagkapari ang Ginoo. Kinsa may tag-iya nako ang parokya, ang diocese. Ngano magsige pa man kog angkon nga nahigugma man ko sa diocese, nahigugma man ko sa parokya, nahigugma man ko ninyo usahay. Ninyo, o di ba? Ngano nga ako pa man ang kuhaan, ano bitang mayon ko, padir pagtigom sa imo naku nga magtigom ang ko. Isa para sa imong future. Kinsa maday mo hatag na kong future, ako o ang simbahan? Nagpari ko, bihaan gito na ako akong uyab. Guwapa ato. Layo ra na inyong mga naong. Joke lang. Unya, karon moingon ako nga mag-secure ko nako nga gihatag naman ako akong kaugalingon sa simbahan. Og dinhin dapita transparent ko sa akong mga gigastuhan mo na di ko mauwang musulti ninyo nga nikuha ta ning kwartaha gihatag na to ani ning kuha ta gihatag ani nga naman kay wa jud koy gikuha nga gihatag nako personal tuas mga nanginahanglan kay ang tinuod nga simbahan mao ang ato mga kaigsuunan nga nanginahanglan. Ang uban wa ganay pagtuo Ginoo ana muanhi lang dinhi kay mangayo o gahapon diha na say lungon atong gisalbar hilak-hilak gitaon ang kuan ri pader di gyud makaya pader di na gyud madana baho na gyud among minatay kay di gyud mo release ang ospital kung way bayad unya wa say lungon pader mao to hatag sa tanan ko nuguna ato dako-dako mangito siya pero kapilinha naman ta to pero saan man hatag ana katong gipanghatag natong bugas daghang kay tos tanan gamay ra kayong ni donate para bugas ana sure tag mga almost 200,000 ngano man daig ma-sure tag 200,000 ako man ang kuwaon des kolekta buot mo nga para man tos ato intaw mga kaigsuonan nga wa na gani gi ikakaog bugas may na lang to natunulan og 5 kilo rice almost 1,000 families ang atong nahatagan nya ingno na nimo nangurakot ka pader ana naging atong treasurer niya, kani sila hasta pa ang katapusang sintabo pa dir disbalansi ko kung papasa ng sintabo niya kapoy-kapoy lang mo ng sintabo ingon niya di man gud pa dir di man gud mabalansi ini-reconcile baya nato pa dir di baya gud mingon sintabo mo na inyong yaka-yakaan diha may pag mag-rosaryo mo dito pag-ampong na pay daghang mutunol ana kay para sa tong project mo na karon paspas kayong nitulin ang atong solicitation, paspas po ilang pagtrabaho dito. Lipay po sila. Na may kwarta. Sinan ka ng 16,798 ang atong halin. Kakaon na sila dito. Usagod katuig kapin nga kumbati nila. 5 million ra ang ilang nakuha. Karon, wapa ganito kaabot og 2 ka buwan. 16,798 na atong nakuan na raise mura mamugway klaro lipay para sa mahal nga birhen para sa atong simbahan inig kahuman ani nga naa na ta dihay center for replica dito sa Our Lady of Fatima sa Cuba da area pagkadakuan ang pagpabuhi sa pagtuo pinaagi sa mahal nga birhen. Pila ka kabuk diha ang mga ayos ilang sakit, pila ka kabuk diha ang masulbad ang ilang mga problema pinaagi sa pagpilgrim ngadto ug paghapa didto atubangan sa mahal nga birhen aron ang mahal nga birhen mo imo daana ngadto sa Ginoo kanay manggong pagpilgrim sakripisyo manggon na siya di duol na lang tag sakripisyohanan kaysa moadto patangad to sa Portugal wa man ganita ikapliti padung dito syudad adto na noon ta sa Portugal may papadong na ris norte kay pwede ra mamukong ka. Na series imong kiyat-kihata ng mga nag-drive, Brad. Okay right. Senior in town, Brad. Okay ra gyud kayo. Dool man. Mao na ang tumong ana, swerte kay ta dinis Archdiocese, swerte kay ta dinis Pilipinas. Mo na nga mga kaigsuonan karon nga naay kasing-kasing ana nga manggihatagon nahigugmang tinud-anay gabalik-balik og hatag naganeroy na akong gitubag dito ikatulonan niyang hatag karon sugod adtong August 8 katulo na siya ni hatag og tag 20 ka slots ang iyang gipalit katulo na
Kamo, nakausa na mo. Mayo, kaduha na mag-ipadir. Congratulations eh. Ana, puni, imo ang upat. Sige, manindog na ta.